Mga kois, niya na po ninyong Kuya Dens. Dagang magag problema sa imong kinabuhi, tara. Ilaag ta na ang imong problema. Og diri ata sa barangay Bingkungan, Libuganon. Og tara, ato ni laagon og testingan ta ni manginhas ta diri kay daghan man og kuan diri kanang sasag. Kanang gitawag nilang kay ba kung sasapa pa. Og anion ta ni diri ni plastar ta ni atong motor ug nakita na ginato ang pinakaninot nga view diri ug samtang karon makahunahon na may magmutabok unang amo ng planuhan diri padong natasa dito sa sapa kay mo testing tagtabok ato nga sapa ug diring dapita mo nagalibog pamiun sa on mo pagtabok kay first time pa namo ug first time pa nako. Ug karon gipsugdan na mong bira-bira ni PCA para makatabok lang mi ang pikas isla. Og diring dapita medyo gikulbaan gyud ko ang dapita kay medyo naa may iro nga nag-atang diring dapita. Ug ani si Idol Bong mo gipatimplaw na ako sa butong og iyang gimikos-mikos ang buko nga butong. Atong tanawon kung unsa ba mo pagtimpla gibutang nga nag-asin og bitsin ning butong kay gibuko lagi daw gilamaw ug iyang gisabawan og isa ka balde nga tubig ug abi nilang video pero picture di ay. Ug ani na po ning nagway ning mago ug ako na po ning giukban akong niluto ug ako na pong gitakloban ug ako na pong gitakloban ug ako na pong gitimplahan ug so karon maghukad na ta kay mga on ni mga muklo kabantay na muklo kay kusog ni mukhaon ang mga muklo automatic na ato na ipagawas ang mga tirada diha atong naitibutang ang atong pinakalaming nga sudan pero di ko mukhaon ilapag ra to diha kay medyo allergy man ko sa akong niluto kay mo sa akong niluto mo nang pasayan og kanang alimango og ibutang-butang ang ginako na ang kanon diha para mga onang gyud. Kaya na kumplito naman tanan, automatic na. Ato ni sugdan. Kaya kung mangiplano nila nga magampo, magampo ta. Tara, atong siluman kadali. Kaya magaon ta. Kaya na plano mong taga na manginas, manginas ta. Matik na diha, tong bugsayag kadali. Ug nasama gyud ni gamay kay tanga man gyud ang niambak mo gyud nga abi na og mabora lalo mo di ay